Padayong gipaningkamutan sa nasud nga ipreserba ang kulturang Pilipino. Mao kini ang rason nganong ang tibuok bulan sa Agosto gihimong buwan ng wika. Matag bulan sa Agosto gidasig ang tanan nga gamiton ang wikang Pilipino ug dili gamiton ang mga lengguwahe o pinulungan sa mga banyaga sama sa Ingles, Espanyol, Hapon ug uban pa. Gani, giilisan sa Komisyon ng Wikang Pilipino ang ilang kaugalingong spelling sa Filipino ug gihimo kining Pilipino. Pinaagi sa usa ka Memorandum numero 74, Serye 2022 sa Departamento sa Edukasyon ug giklaro nga Pilipino ug dili Filipino na ang atong gamiton. Usa sa mga paagi nga ipakita ang nagkadayang hulagway o kultura sa matag tribo sa nasud mao ang pagsuot og tradisyonal nga sinina sa matag tribo atol sa buwan ng wika. Nindo tan-awon ang mga bata nga nakasuot sa tradisyonal nga sinina sama sa mga batang Muslim, mga bata nga nagsinina sa tribong Mandaya ug sagad sa mga batang babay nakakimona ug uban pang kasuotan nga nagpakita sa kultura ug tribo sa mga Pilipino. Ang buwan ng wika gisaulog kada bulan sa Agosto isip pagsaulog sa kasaysayan ug isip pag-ila sa tinuod nga kultura natong mga Pilipino ug ipakita nato ang atong pagmahal sa nasud. Niadtong tuig 1935 sa panahon ni Pangulong Manuel L. Quezon nahimugso ug napaila ang pinulungan nga Pilipino isip opisyal nga pinulungan sa Pilipinas. Tungod niini, mipasar ang Kongreso og balaod nun nga ilhon ang Pilipino kay mao kini ang pinulungan nga gigamit sa atong mga katigulangan. Ug niadtong tuig 1935 nahimo na kining balaod ug hangtod karon atong gisaulog ang buwan ng wika. Sumala sa Komisyon ng Wikang Pilipino ang pagpili sa usa ka pinulungan o lengguwahe nakabase sa kalambuan, kasaysayan, istruktura, mekanismo nga mutatak kanato nga kita Pilipino ug Tagalog ang napili tungod kay kini ang sagad pinulungan o lengguwahe didto sa sentro sa panggobyerno sa Kauluhang Manila. Pinaagi sa balaod sa Commonwealth nga dunay numero 570 na proklama ang wikang pambansang Pilipino ug nagsugod kini niadtong tuig 1946 aron mamahimong opisyal nga lengguwahe sa nasod Pilipinas. Niadtong tuig 1973, giila isip wikang Pilipino pinaagi sa balaod nga napatik sa konstitusyon niadtong tuig 1987 ug mideklara nga Pilipino ug Ingles ang opisyal nga wikang pambansa. Nagkadayang pulong ang gigamit natong mga Pilipino sama sa Espanyol, Ingles ug Hapon ug uban pa. Tungod kay sa hataas nga panahon, gisakop ang Pilipinas sa mga banyaga tungod sa kadaghan sa atong naturalis resources nga miresulta sa paggamit sa nagkadaiyang pinulungan. Ug dili lang kana, nalaytay sa atong kaugatan ang dugo sa mga banyaga tungod kay ang atong mga katigulangan, atong mga lolo ug mga lola na bihag usab sa mga banyaga ug kana kabahin na ug mitatak na sa atong kasaysayan. Edit Kaduayan News 10 Philippines. Stay safe!